Good morning guys. Nanay basing ni. Kadung mi sa birhen sa barangay. Managkot mi. Di aman mi dari gihatod sa tricycle driver nga pamanday ni ma simento. Ngag na simento na. Di ayon taon kinahanglag alalay kay di pa man ko katukad. Ituod lang ko. Yan lagi mi daris amang tulumanan nga amang gisaad nga managket. Tukaron man din ni kaadyo guys. May view sa padung sa Birhen sa barangay. Pilihan. Suwara kasada na Dad, today yung tata ni Agi. Dad. Yun na, maagi lagi. Sorry. Maagi lagi tricycle dan eh. No. Tukaron ka adyo. Hagtos pa man kami. Motor, hindi ba? Grabe view diri guys, oh. Hanjoon naman to nato. Pila man kuno to. Turis lagi ko na to. Yan na ay dos. Kita ha. Hi guys, di anang gajud ni sa ibabaw oh. Kitaan man din ng dagat din eh. Ug na kasi ibabaw dagat, mga bay oh. Parang kalamig view daari sa Ilihan. Birhen sa barangay. Kaabot na gud ni dari hingal-hingal saan mang tulumanan man nila nga masaad anong saad man mi nga mga re pakaadzuhan ko sa ang sakit nga dioperahan man gud ko guys. Operahan ko duha ka ubari gikuha. Pero dara kabutan na Guys. Pasalamat po ko sa Ginoo nga isa pa kong di taga lugwagan og kinabuhi. Ang di ami dari nagsakripisyo ni tukad. Is orang lamia og view. Kitaan ang dagat oh. Pier. Arang lamia dari guys, nindot kaadtong view. Nga human naman minisud sa simbahan, nagampo naman mi manguli na mi, naghigo raming nagrosaryo, pasalamat sa Ginoo na po koy gipangadyo nga unta makauli na si Edgar sa iyang pag-antos dito sa Saudi, dugay na sa nga tanan. Manguli na mi guys ug anta among pangadyo sa Ginoo nga tagaan mig maadjong biyahe sa pag-uli. Saan ni kaling? Nawa. Yo, parang tutukan no.
Pangdan man siguro ning tengera. Masingan? Pangdan. Ang? Ag tenga din eh. Oh. No. Unahan itong pandan. Ito lay. Pandan. Kini din ba? Asan na yung dapita doon? Ilihan lagi? Okay ra dani mag-single. Mm. Uli na mi guys. Daghang salamat sa inyong pagtan-aw sa akong channel. Ayaw kalimot sa pag-subscribe, comment, o like. Daghang salamat. Bye-bye. Aw katong ano kastukan mo to daw ni ba? Ha? Ang side car. Katukad lagi to dani. Kutukan to. Ika nang mutukad man tanga to kambaha. Di ko mo nga danay lang dinad ano ng motor. Kinsa? Bungon mag-prewheeling na ino o nabuing mo ta ni. Ug na kalit nga preno mo wagol man na kay wa man na engine brake. Kinanglan mag-engine brake jud kag tagbungon. Pwede na kag di ka mo apply preno. Palagi. Kaya nang mag-prewheeling jud mo kalit og preno mo hagtos mo na. Ang mo tong kapugong makina. Dit-dit pun may ginagmay dare. Mara to guys. Salamat.